Ang pagsabwag sa gugma ngadto sa ato isig kaingon, dili lamang nato ipabati sa panahon sa Pasko, kundili sa tibok katuigan sa atong mga kinabuhi. Kay ang bata nga anaa sa sabsaban ug ang dakong gugma nga dala niya mao'y tinuod nga diwa sa atong pagselebrar sa Pasko. Kini nga Paskuhanong mensahe hatod kanato ni Ozama City Councilor Honorable Marcelian Tapayan, uban ang iyang tibuok pamilya ug usab ang opisina sa Committee on Finance and Appropriations, Police, Fire Service and Peace and Order, Disaster and Crisis. Ug sa tibuok kaubanan niya sa konseho, sila nagapanghinaot sa usa ka malipayong Pasko ug mabungahong bag-ong tuig 2020 kanatong tanan.